Okay, next question. Next question. Ingon ninyo na batasan ni Kristo nga mosulod sa gitawag og sinagoga adlong igpapahulay. Kanang giingon nga nabatasan, batasan na sa mga Hudyo o batasan sa Seventh-day Adventist? Tubag. Tubagon. Sumala sa Biblia, ang mabasa, batasan ni Kristo. Nga mosulod og sinagoga adlaw nga Sabado. Mauna, ayaw sa pagwanagtubag pako. Kung nakay objection, ulatang human ang akong tubag. Bro, natay objection bro ha. Natay rules ang objection kay Kater. Mr. Moderator, bro, kung siya mo objection, i-honor nimo. Kung kami mag-objection, di ka mo honor. Moderator ka. Kung sa boxing, repiri ka. Di ka mo tabag panuntok. Di kalaban na pang moderator. Oh. Repiri ka. Moderator's time. Sige, maminaw me. Dapat bro, naatay rules bro ha. Dili na to kalimtan nga kinahanglan ta mo tahod sa moderator. Kung muingon ang moderator ruling or moderator's time, both speaker, affirmative and negative, dapat muhilom. Ana lang nakasimple bro. Pag human, muhatag, paminawo na to ang objection para makasabot ka. Objection. Unsa iyang objection, muhatag tag 20 seconds. 20 seconds para muhatag sa iyang explanation. Bro, hilom sa bro. Wala katagaig panahon sa pag-istorya. 20 seconds, Brother RJ Sino. Time starts now. Ang akong objection, Mr. Moderator, klaro man kayo. Gigamit nila ang San Lucas 4:16. Kanang adlawng igpapahulay diha. Kaya angkon na ninyo kay inyuhan ng timaan. Diba? Sa inyuhan tawag ka ng pagparop. Kanang adlaw nga igpapahulay diha. Kung sa mana? Sa mga Hudyo o sa Seventh-day Adventist? Sumala sa nakasulat sa Biblia. Counter objection. Tubag. Counter ka, mutubag ka. Wala ko'y counter. Tubag Okay, ko. mutubag ka. Time resume, go ahead. Sa mabasa, ang adlaw ipapahulay, Sabado, batasan ni Kristo, mosulod sa sinagoga. Ayaw sa lagi. Moderator's time. Mr. Moderator. Moderator's time. Dapat ko'y Moderator's time. Lihis. Moderator's time. Bro, naatay categorical. Categorical question. Gitubag man ako na, categorical. Wala ka rin hatag bro. Categorical sa una bro. Unsa man na. Bro RJ, uspay mo Simple categorical. kayo. Gitubag na. Ganini, nagpait na. Ani ha? Simple kayo. Kanang adlawng igpapahulay nga naa sa 4:16. Adlawng igpapahulay sa Seventh-day Adventist o adlawng igpapahulay sa mga Hudyo? Sumala sa nakasulat sa Categorical Biblia. bro. Categorical, Sumala sa pero nakasulat, out ha? sa teksto. Sumala sa nakasulat ha? Dili na igpapahulay sa Hudyo, dili po igpapahulay sa Seventh-day Adventist. Igpapahulay na ang ayan ni Kristo. Kung na ako'y nabasa sa Biblia sa San Lucas 4:16 na kanang igpapahulay niya para sa mga Hudyo, admito ikaron nga pildi mo. Batasan ba Ayaw! ni Kristo? Ayaw! Tubag, batasan ba? Moderator's time. Ayaw! Moderator's time. Batasan ba? Ang tubag, O, dili. batasan ba ni Kristo? Ayaw ilihis. Out sa mangka. Objection, Mr. Moderator. Kanay lang. Point of order sa ha. Bro, muhatag kag challenge question. Ayas, kung ilahan dawaton ha? Ingon ni mo, dili na sa Hudyo, dili po sa Seventh-day Adventist. Kung may mabasa ko sa Biblia, letra por letra, kapitulo, bersikulo, San Lucas 4:16, na kanang adlawng ipapahuli niya para sa mga Hudyo. Admito na karon humanang Counter objection. Okay, kadali lang bro. Counter objection. Yes, go ahead. Kung mabasa na ko, Ay, na ang adlaw sa Sabado. Objection. Dali lang. Kadali lang bro Ramses. Dali lang. Siya ang nihatag o counter o challenge question. Ang katungdanan ni mo, kadali lang. Ayaw paghatag o counter challenge. Dawaton ba na ni mo o dili? Kay kung dawaton, go ta. Kung dili, dawaton, go ta without any explanation. Counter challenge. Dili lagi pwede ang counter challenge. Tubaga lang. Ano di man na dawaton? Gapait. Sa question na dili mao. Di mo lagi, dawaton dili. Ano lang ka simple bro. Brother. Bro, dili
Dili nimo time muhatag og interpellation karon. Ang panahon nimo karon Sige. mutubag. Matod niya kung mabasa daw niya. Oh. Nga iya na sa Hudiyo. Mabasa Ano, nimo nga ano, dili yan ni Kristo. Kumandate. Ay, sa. Ah! Hindi na mao. Bro, Apilang kadali basa. lang, bro. Pakayoon ako imuhang opinion. Dawaton nimo ang iyang challenge question or dili? Ako'y mo dawat, sumalas mabasa sa Lucas 4:16. Dili. Siya ang muhatag. Siya ay mabasa. Ang wala lagi karon. Siya ay naghimo og problema. Dawaton ba nimo o dili? Ah, Mo proceed ka. proceed. Dili nimo dawaton? Dili madawat. Next question. Layo rang pangutana. Okay, next question. No question. No, Dili madawat. explanation. No Okay. po. Kadali lang ha. Dili madawat. For the information of the public, challenge question is wala sa ilang rules but only a Wala. privilege. Dawaton or dili, no explanation. Next Dili. question. Go Ah, ahead. di madawat. Okay. Di madawat. Duha ka pangutana, hadlok. Ipit. San Lucas 4:16. Pumunta si Jesus sa Nazaret kung saan siya lumaki. Isang araw ng Sabat, ang importanteng araw ng pahinga para sa mga Jews. Para sa mga Jews o para sa mga Seventh-day Adventist? Sumaas mabasa. Mr. Moderator, objection. Objection, go ahead. 20 seconds, go ahead. Lain pangutana, may balik ra gihapon siya sa Lucas Mr. 4:16. Moderator. Dili na mao. Counter objection, Mr. Moderator. Objection. Gimanduan na kas moderator pag pangutana laing pangutana kaya ang imo pangutana di madawat. Karon himbalik gihapon kag Lucas 4:16. Laing pangutana. Time. Counter objection, Mr. Moderator. Go ahead. Sila mismo ang nagamit niya, di daw madawat ni. Sinuo ko yung tao ninyo, oy. Mga membro sa Seventh-day Adventist din, wala mo maulaw, ani. San Lucas 4:16, ingon pa nimo, kanina ha, dili na sa Hudiyo, dili na sa Seventh-day Adventist. Sumala sa mabasa. Ang araw ng Sabat, para sa mga Jew o para sa mga Seventh-day Adventist? Time. Paminaw sa bro. Objection. Moderator's time, bro. Ang iyang gibuhat, bro, is next lahi na nga pangutana. Ang gingon na mo, next question, pero wala miningon next Himbalik. verse. Dili, lahi ang next verse, lahi ang next question. Mr. Lahi nga Moderator, pangutana. himbalik siya sa iyang Yes. pangutana, iya ba Hudiyo o iya sa Yes, mga Seventh-day iyahan Adventist? katungod, bro. Gimanduan na nimo siya pag pangutana, lahi nga pangutana, himbalik siya. Okay. Bro, padayon sa pagpangutana, bro. Okay.